Bunta this morning, kauban ng award-winning na Cebuano band, ang O Caraga. Maayong buntag! Kumusta mong tanan? Good morning, good morning. Good morning, madam. Excited. We are fine, thank you. First of all, magila-ila sa ta. Can you give us your names? Okay, ako si Kenneth. Ay, madam. I'm Sherwin Fugusto. Hi po. Hello, maayong buntag kaninyo O Caraga. By the way, congratulations for bringing Bisaya music to international spotlight. What was your reaction nga kamo na nabutang mo sa over 26,000 nga mga entries nationwide, worldwide? Lipay, excited kayo. Kay kanang karon pa man po ni nahitabo sa muasad nga ni participate mi aning international songwriting contest. And pagbasa na mo sa email kay murag unsa man tinuod yun or wrong send. But mana later on ni sink in na nga kana lagi semi-finalist ni, and we're looking forward for mas nindot pa gyud nga news sa sunod nga mga bulan. Kining inyuhang song nga ipanumpa ko, proof gayud ni siya that Bisaya music is truly beautiful. Unsay inspirasyon ining maanindot nga kanta ninyo? Beautiful yun ang Bisaya nga music, no? Kay asing asa na to tanawon magol, the only living proof sa atong culture ba. Kay ang atong language through the course of time wala gyud na outro or namgani na outro gamay ni syncra sa pop culture, kay ang atong language ang remain ba. True. So inana siya ka beautiful. Ang atong language, atong culture is a form of pride nato nga we can show off to the world. Sherwin, for you, what made your song made it to the semi-final sa International Songwriting Competition 2020? Para sa ako, ma'am, I don't know kung unsa nakita nila nga special about the song, pero for me, kining ipanumpa mao ni siya pinaka-special na kanta sulod sa among album na Way Supod. Para nako, tungod kay kining ipanumpa, mura ni siya hiniusang tingog namong tulo. Okay, sa tinid-ay lang, Adam, Kenneth, and I, nailaygin mig general background before, pero tungod aning ipanumpa ko o Caraga, dili gyud mi nagkahiusa. Makapabilib gayud ang inyuhang kanta. Imagine na mga banggiitang mga singer and songwriter ang mga judges ni ini sama sa Coldplay, Dua Lipa, Mike Shinoda, o ang mga American authors and many others pa. Unsay gibati ninyo nga na-dive nila ang inyuhang kanta? Grateful me kay in a sense ba nadunggan bitaw ani nga mga ginalook up na mga artist ang Bisaya nga song. Tapos is other than nakadungog sila og Bisaya nga song, ila pag yung na-like ang Bisaya nga song nga out of the katong mga entries only ipanumpa ko ang Bisaya ra nga entry. So dira kana nga part kay mura grateful me. Sa una, kita rin paminaw sa ila, karon nakapaminaw na sila sa ato. Sakto, Well. yes. Ay, makalingaw, dream come true. Gayud, no? Kining nahitabo kaninyo. Maunang kung mahimo, pero ming mga yung sample from you guys. Ipanumpa kong di ti kabiyan, ug pagahuptan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi, ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo. Sana all. Sana all manumpa uging ato. By the way, we'd like to hear more of you guys. So where can we check your latest songs? And of course, ang inyuhang mensahe para sa ato ang mga viewers. Pwede mi mapangita sa YouTube, Spotify, and sa tanan iTunes, tanan nga mga music platform. And of course, naasad mi upcoming projects. Ang message pod sa band for sa mga nitan-aw, no. Salamat sa suporta sa among mga supporters. Og kuan kanang ayaw kahadlok nga Bisaya imong kanta. I-change imong mindset nga instead of
ay Bisaya man ni, Bisaya man ko. Instead ang imong mindset kay Bisaya ko. Ang kung kana ang imong mindset, the world is willing to listen sa imong art. So I think that's all. Charot. Daghang salamat, daghang salamat. Thank you GMA for having us, and thank you sa mga nagtan-aw karon. And Yes. sa of course sa tanang ginisuporta sa amo ang musika gikan sinugdanan hangtod karon. Thank you also and congrats kaninyo o karaga more power kaninyo.